Asa mabasa sa Biblia ang Biyernes Santo? Wala. Wala. Kisay naghimo ng Biyernes Santo, Miyerkules Santo, Huwebes Santo? Mga tao siguro. Ang mga tao? Mga tao naghimo sa Biyernes Santo? Sunod naman. Gitudlo na ni Kristo, wala. Wala. Kaya wag man talaga ng Kristo. Ikaw tay. Gitudlo na ni Kristo nga mag-Biyernes Santo, Huwebes Santo, Miyerkules Santo? Wala. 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 Okay. So, kisa naghimo na tay, Katoliko, dili? Wala. Mga ilan ang mga kuwan, kalagdaan. Ila kalagdaan. Okay. Pero wala sa Bible. Wala sa Bible. Okay. Wala daw kuno sa Bible ang Biyernes Santo, Huwebes Santo. Matuwa lang siya sa'yo. Tuwa ka na. Pagkahungog na lang kung ingon anang klase nga pagsabot o ingon anang klase nga magpresentar ta sa mga balaan nga mga aktibidad nga nakasulat sa balaang kasulatan og atuang gitawag og gihandom. Nga naman tungod kay kanang pulong nga pagkadili mabasa, dili ni mo na magamit as basis kanu na naguna ko nang ginabalik-balik eh. Kay daghang mga butang nga dili mabasa apan gitawag og tinuod. Pero focus ta ni ining maong Biyernes Santo. Kaya ang question, asa mabasa sa Biblia ang Biyernes Santo? Actually, ang Biyernes Santo, maumugod na ang paghandom, Biyernes nga diin atong gihandom, nga anang panahon na namatay ang atong Ginoo nga Jesucristo, nagamtos og namatay. Mabasa ba ka na sa Biblia? Mabasa, oy. Litra por litra nang mabasa nga, Biyernes namatay siya, Biyernes sa alas 3. Anong ibutang mga Santo kay, mo man na ang nindot nga panghitabo, nindot in the sense nga diin pinaagi siyang kamatayon naluwas ta. Balaan ng mong adlaw tungod kay giulan ni Kristo ang iyang dugo. Ni anang maong adlaw. Siguro ang giunahon na ani ang celebration, ulahin na ng celebration kontra sa event kay ang mabasa sa Biblia, ang event man dili man ang celebration. So ang sinugdan ni anang maong gitawag celebration ang event na hitabo una before gi-celebrate. O nganong mo celebrate man, Hebrews chapter 13 verse 7 sumala pa ni San Pablo, hinumdumi ninyo ang inyong mga pangulo kaniadto nga nagwali, namatay tungod sa pagtuog. Awata ang ilang pagtuo. Si Kristo ang pangulo sa tanang pangulo mo ng kinahanglan ng dumon. Number 2, ingon pa niya, kinsa doy gitawag og gahimo ana ang pinakaunang gahimo adang adlaw nga mamahimo ng balaan katong pagkamatay ni Kristo, si Kristo mismo. Kay gimbut-an niya nga din patyon siya sa mga tao. Gimbut-an niya nga mamatay siya. Nga naman kay gusto niya luwason ang tao. 1 Timothy chapter 2 verse 4. Yang problema man gud niyo, gusto lang po niyo litra por litrang mabasa ba. Nya kana naman prinsipyo ninyo nga kung di mabasa di tinuod kamo biya na iguan na. Kaya kung ato ang sundon og tamdon, ato ang paundayunan kanang inyo ang gisulti nga kung di mabasa di tinuod na. Wala bagi mabasa sa Biblia si Ellen G. White propeta. Wala bagi mabasa sa Biblia nga apil ang mga Amerikano mosunod sa luy pagpaulay pero inyohan ang gihimo bisag kay mabasa litra por litra. Di ba? May pamiyay na apay esensya sa among gisulti nga nakasulat sa balaang kasulatan nga mo ni hinungdan nga nagsaulog mo sa Biyernes Santo. Number 3 ingon pa niya gitudlo ba ni Kristo katong action pa ni Kristo? Di ba naigingon nga action speaks louder than words. And sumala pa ni San Juan, daghang mga butang gibuhat. Sige nung Jesucristo nga wa masulat ni ining mong basahona, wa magani umuto atong nasulat nga namatay siya. How much more og tawag ining kadtong mga butang detalyado nga diin wala masulat? Ano makaingon man kung wa mo o bisan pag tawag ining nasulat nga naman kay kanang celebration na mo man nakasulat sa balang kasulatan. Pag antos kamatayon ng Ginoong Jesucristo. Amo nang gihandom nya mali na. Di ba? Dingon si Kristo nga ayaw ninyo na imo kay mali na. Wala eh. Wala in the sense nga walay explicit teaching ang Kristo nga nagbawal siya ana. Pero naamay explicit teaching ang mga apostol nga apostol sa tong Ginoong Jesucristo nga handumon ang mga pangulo. Number 1 si Kristo amuan ang tawag ining gihandom. Kisa may tawag in naghimo ana una si Kristo gihapon. Nga naman kay si Kristo man ang unang nahitabuan. Katong panghitabo niya mo mo among gihandom. Di ba? Ana lang na eh. Kung unsa nakasulat sa balang kasulatan, mauna ang amo ang gihimuan og selebrasyon. Tungod sa gisulti ni San Pablo, hinumdumi ninyo ang inyong mga pangulo kaniadto nga namatay tungod sa pagtuo. Wala among ginumduman si Kristo, nya mingon mo wala sa Biblia.
naa sa Biblia pero di lagi mo kasabot. Nga naman sa hinungdan na kanang inyong mga panghuna-huna, kanang inyong pangutok, gibutaan sa yawa. Bisa kung saon mong explain, dili gino makadawat. Nga naman, kay again, gibutahan mo sa kabakakan. Di na mo makakita sa kamatuuran. Ang nakasulat sa balang kasulatan, ang event nga nahitabo sa Biyernes, Sabado, o Domingo. Manang amo ang gi-celebrate, gitawag na mo Biyernes Santo, Sabado de Gloria, o Domingo de Gloria, nga naman kay kanang panahon na among gihandom ang great work nga gihimo sa Dios sa pagluwas sa tao. Nag-anto siya, namatay siya, o nabanhaw. Mao na ang esensya sa Simana Santa nga amo ang gisunod. Naabay ba siyan sa Biblia? Yes. Gisulat ba sa Biblia? Yes. Ang dili lang masulat ka ng inyong termino nga gusto niyong ipasuksok yun sa Biblia. Kami kay magsultimig mga termino, magsultimig mga pulong, o niya ang esensya naa sa balaang kasulatan. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sanado II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kayong magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.